Catholic Faith Video Edition, visit our YouTube channel. Lac Bay Catholico TV channel. Sa pinaghan, brother, dito. Oh. Ingon ang Ginoo, brother Rojen, sunuga. Mga igsoon, mayong adlaw. Real talk ta ha. This is all about ni Mama Mary ug kaning si Mr. Alvin Sanchez magwawali sa Seventh Adventist. Piki nga magwawali, piki pang pari ato ning hatagan og pagtagad. Kitang mga Katoliko ngano nga si Santa Maria ato amang yung daygon. In fact, kining mao nga kasaulugan kapistahan sa Assumption of Mother Mary, di ba? Thousands, libo ka mga tao ang nagdebosyon kang Santa Maria ug resulta gisaway ni pag-ayo ni Mr. Alvin Sanchez kay pirting suyaan niya ni ining atong kasaulugan regarding ni Santa Maria. Tan-awa ang video sa atong kasaulugan sa Assumption of the Blessed Virgin Mary nga kapistahan. Diba? So, pirtig yun nga pagka daghanang tawo. Unya, kabalo mo, pinag-awit man og Ave Maria, no? Saway din si Mr. Alvin Sanchez. Ingon din niya siyang programa. Gikantahan nila si Maria ug Ave Maria nga wala man pud na gihimo ni Ginoong Hesus labi na sa mga apostoles. Ba? Unya, napasay giingon. Wa gid tay nabasa sa Biblia nga mag-Ave Maria ta. Unsa ka tinuod ni ato nang hatagag pagtagad pinaagos Biblia. Kining iyang giingon. Wa gid tay nabasa sa Biblia nga mag-Ave Maria ta. Usa na kada kong butbot. Nga naman, kung Biblia ang atong basahon, naa letra por letras Biblia. Mao ni ang ato ang mabasa sa Biblia. Unang translation sa Biblia atong basahon ang Douay version. Gitranslate gikan sa Latin Vulgate. Ang St. Luke chapter 1 verse 28. Ingon ani nga atong mabasa. And the angel being come in said unto her, Hail, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women. Oho. Naha? Naay mabasa. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa tanang mga babay. Munay translation sa Binisaya. Ikaduhang translation, ang Bibliang The New Testament, St. Joseph Edition, St. Luke chapter 1, verse 28. Basahon na to. And the angel came to her and said, Hail, full of grace, the Lord is with you. Oh, naghihapon, di ba? Oh, klarong-klaro. Ikatulo nga translation, mabasa na to. The Holy Bible, Roots of Faith Edition. Basahon na to ang St. Luke chapter 1 verse 28. And when the angel had come to her, he said, Hail, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women. Naagihapon ha? Oh, naagihapon. Laing version na po ang atong basahon. Muni. Holy Bible Confraternity version. Basahon na to. St. Luke chapter 1 verse 20 to 29. Dira. And when the angel had come to her, he said, Hail, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women. Oh, naa sa Biblia. Ikalima nga translation atong basahon. The New Testament, Sinful Catholic Edition. Ingon ang Biblia. St. Luke chapter 1 verse 28. And when he come into her presence, he said, Hail, full of grace, the Lord is with you. Oh, naa ha? Laing translation na po sa Biblia atong basahon. The Holy Bible with Confraternity text. Kining dako kay natong Biblia bang baga. Oh, basahon niya.
St. Luke chapter 1 verse 28. And when the angel had come to her, he said, Hail, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women. Oh, nagyapon. Nagyapon. Laing translation. Kaning paboritong basahon sa mga Sabadista, Latina, Vulgata, ang santos nga Biblia ni Monsignor Yap. Basahon na to. Ningon sa San Lucas kapitulo 1 bersikulo 28, og sa paghisulod ngadto kaniya ang anghel miingon, maghimaya ka, puno sa grasya, ang Ginoo uban kanimo, bulahan ka diha sa kababayen-an. Mabasa gyud sa Biblia, ambot og asa kaha na sa Biblia mabasa teksto sitas bersikulo kapitulo nga dili ta pwede mag Ave Maria. Nganong gihimo nato ng Katoliko? Nganong nag-awit ta ni Santa Maria? Nganong atong gihimo na nga mga Katoliko nga mutawag gid ta ni Santa Maria, musampit ta, mutahod ta? Because God honor it first. Ang Dios mao nitahod niya paguna. Naglibog ta kung nganong kining nagpapari-pari bisag dili pari, nganong wa man mutahod kaha ni Santa Maria nga ang Dios mismo mitahod man kang Santa Maria, pinaagi kang San Gabriel. Diba? So, tungod aning iyahang pagpangatake kang Santa Maria, napikon siya sa akong live way back sa daghan ng katuigan ng labay, iya dayong gisunog ang imahe ni Santa Maria. Kaya sa iyang pagtuo o sa iyahang pagprohibar nga di jud kuno makagaba bisag sunugon. Tanawang na itabong video. Karon bro, Eugene, makita nila kung unsa niya ang mahitabuan ni. Oo. Kay unsa akong gipost mao ginang matuman. Kay dili gusto ang taang Ginoo nang kanang mamakak ta. Oh, tumanon ginato unsa atong gisulti. Okay, tanaw lang brother Eugene ha. Oh, ayag hilak. Kay Nag-ingon ang Biblia brother Eugene nga nag-ingon ang Ginoo nga sunugon. Oh, sunugon ha. Pinaghan brother Eugene. Oh. Ingon ang Ginoo brother Eugene sunuga. Oo. Ay hilak diha brother Eugene, dawata ang kamaturan. Kay nagsugo ang Ginoo nga sunugon ang inyong Dios. Kay dili ko gusto nga magbaton ani. Oo. Oh. Brother Eugene, ay lang kasakit kay gisugo ra pud kos Ginoo nga sunugon ni. Usapod di mo makademandaan ni Brother Eugene kaya pinalit man ni sa akong lula. O di ba? Nganong nalitok niya nga kuang ngalan, Rogin pag yun, dili Eugene, Rogin. Kay pikon siya, nasuya siya, suko siya sa kuang pagtubag sa iyang mga atake nga si Santa Maria Diyos Diyos. Karon ang pangutana, kaning nagsunog og nagbuak sa imahe ni Santa Maria, nahimuot bang Dios ani? Dili. Ngano man? Sa Biblia atong mabasa nga kaaway sa Dios si bisan kinsa nga namuak sa mga sagradong butang. Dia atong basahon ang Salmo kapitulo 74 bersikulo 4 hangtod sa 7. Ningon, ang mga kaaway mo nagsinggit nga madaugon diha sa imong templo, giilog nila ang templo, ilang gikayab ang kaugalingon nilang bandila. Ingon sila sa mga mamumutol og kahoy nga namutol pinaagi sa wasay, ug gilumpag nila pinaagi sa atsa ug martilyo ang kahoy nga may dibuho. Gisunog nila ang imong templo, gipanamastamasa nila ang imong Pinoy-anan, giguba nila ang tanan.
Klaro kaayong wala nahimuot ang Dios sa mga taong nagdugmok sa mga sagradong butang sa templo sa Dios. Mao na kadtong iyang gibuhat kay na konsensya dagway siya, maayo ba kaniyang gihimo? Oh. Nangayog pa sa ilon sa iyang gingon. Sa akong pag-live nga nahimo nako igsuon ang gibuhat nga walay pagrespeto sa pagtuo sa ato usab nga kaigsuonan nga mga Roman Catholic Church. Apan igsuon akong napamalandungan, nakita nako igsuon ang dako kayong sayop nga akong nahimo. O tanawa, di giday maayo no. Mo nang mindset na punta Mr. Alvin Sanchez. Mo nang diha sa Biblia, diklaro pag-ayo ha sa Genesis kapitulo 3 bersikulo 15 ningon. Himuon kong magdinumtanay ikaw ug ang babae. Mahimong kaaway ang tao ug ang bitin. Ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat dugmukon niya ang imong ulo ug paakon mo usab ang iyang tikod. Kinsa maning bayhanang giingon diri nga magdumot sa yawa? Mao ba si Eva? Dili, kay si Eva nahulog naman sa yawa, nakuha naman siya sa yawa. So kung balihon ang Eva, Ave. Kinsa maning Ave? Maria, si Santa Maria kay maunay giingon sa footnote sa Bibliang The Christian Community Bible. Atong basahon. The woman is humankind giving birth to the Savior, to its Savior, and made fruitful through the grace of God. Isaiah chapter 45 verse 8. Revelation chapter 12 will also speak the woman. This figure refers to Mary as well as to the church, since both Mary and the church have entered into the divine marriage. Jesus was born of Mary. In its return, the church is the mother of all those who are born of water and of the Spirit, and who become members of the body of Christ, which gradually extends to all people. In art, Mary is represented as crushing the head of the serpent, to express that God preserve her from the evil affecting our race. Klaro kayo, naglibog nako kung kini siya kaliwat baka ni Santa Maria o kaliwat sa yawa. Kamo nalay balanse ha, naminaw labi na ni mga sabadistang nitan. God bless.